Subay sa nagsingabot nga Pasko, daghang mga tao ang gilaumang mudagsa sa pampublikong lugar o baka mubiyahe aron magbakasyon. Gumika niini mga border control checkpoint gipahugtan sa Cebu City Police Office. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Dinhi sa daan sa Cebu South Coastal Road ul sa boundary sa Dakbayan sa Sugbog, Talisay City. Gipahimutan kining signage alang sa police checkpoint. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office nga usa lang sa ilang nakita nga epektibo kini sa seguridad ug pagpakgang sa krimen. Gidugangan og mga pulis ang CCPO nga gikan sa Regional Mobile Force Battalion aron moabag sa pagpabilin sa kapseb kalinaw sa Dakbayan. Border nato within to the next city, like for example Talisay RP is going to Talisay and also Bulacan going to Talisay, and on the other side is Balamban, Cebu City to Balamban, then the other side is Cebu City to Mandaue. So for kuan kanang ato ang security labi na karon kadaghanan na kay ang tawo mosulod ba wa ta kabalo sa mga kuan. So we need to at least from the border pa lang makita na sila nga ang hugot na gid ang ato ang hugot ta ang ato seguridad. Mas sugot usab nga seguridad ang gipatuman diha sa mga pantalan. Ilabi na nga sugod pa nitong Lunes gidagsa na sa mga mamauli. Hugot usab ang pakiglambigit sa kapulisan sa Cebu Port Authority o sa Philippine Coast Guard. Samtang roving o police visibility ang ipatuman sa Cebu North o South Bus Terminal. Labi na ugma nga gipanantawan ang taas nga linya sa mga manakayay og bus. Nakigalayno sab sila sa kapulisan sa probinsya. Plano de para sa long weekend has already been established, has already been planned. Na nagdite plano ni Inin and security deployment dili lamang kay tungod sa long weekend, but ang atong plano ni Ana was included in the preparation for the Pasko sa Dakbayan, di ba? Sumala sa December 1. Obarik Leo for Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.